Ang Pinoy singer nga isa sa pinakadaghang bashers nga foreigner, si Arnel Pineda or mas nailan nato as bokalista sa Journey. Just a small town girl living in a lonely world. Grabe ka swerte no, murag nakadaog og luto ba, pero ang mga kasakit nga giagian di na lagwitahon. Sa ngalan nga Pinoy ta, inyo daw ba wag gid bilib sa ato mga puti. Dili tanan ha, pero kasagaran ubos gid ang bagtan-aw sa ato di ba? Mubo daw, syempre dili puti, gitawag pa gid daw siya unggoy. Pero hey Joe, usapan ninyo ning among pambatog unsa ang pusong Pinoy o giunsa pagbaliktad ni Idol Arnel Pineda ang haters into a fan. Gikumpara syempre sa dating bokalista nga si Steve Perry. Syempre Steve Perry nga gibansagan as isa sa pinakakuyaw nga bokalista ever. Ug dugang nga lang trivia, ang nagbansag sab sa iyang pangalan nga The Voice is way lain kundi ang kinakuyawan sab nga si Bon Jovi. I don't want to feel huge. What's that all about? I just want to feel successful and just enjoy the shows, you know, and not get it inflated out of proportion here. You know, we're just human beings. So for today's video, atong hisgutan ng kaagi, kalipay, kasakit ug kalami sa nag-iisang Arnel Pineda ug giunsa niya pagkabot sa iyang mga pangandoy. Tara, istorya ta. Can you see what your love means to me? Nagsugod ang istorya ani nga Chuy, syempre si Idol Arnel. Gibanak dito sa Tondo, Maynila atong September 5, 1967. Ug sa bata pa lang ni Boss Arnel, sige na siyang pakanta-kantahon sa iyang mama. Ug sad lang paminahon nga nibiya na sa kalibutan iyang mama sa edad lang nga 13 anyos pa lang si Arnel. Ug syempre tungod kay lisod yun sa pagkinabuhi, dagan sab sila mga utang, hinungdan sa pag-undang ni Arnel og eskwela ug nangitag bisag unsa na lang nga trabaho para makasupport bisag ginagmay sa iyang pamilya. So early 80s nagsugod ang banda-banda si Arnel ug ang iyang unang banda isang Ihos Amo og New Age ug sa iyang sunod nga banda nga The Zoo ang nahimong tulay sa tanan kay gikaber-kaber sila didto Journey songs ug uban pa. Gi-upload sa tropa ni Arnel nga si Noel Gomez ang mga videos ni Arnel sa YouTube katong mga Journey covers nila ba. Sa laing bahin sab sa kalibutan dito San Francisco, California, ang Journey nga banda is nangita og laing mupuli sa bokalista sa Journey. Kaya syempre nihawa na ba to si Steve Perry ug anak pas Nilsson, lisod gyud daw kaayo mangita labi nag Steve Perry ang pulihan pero wa gyud daw siya nawadan og paglaom. Ay minamay nakasulod sab nga bokalista sa Journey nga si Steve o Jerry pero wara sa bagdugay gyud kay tungod sa sunod-sunod yung mga shows na daot sa bagyang vocal cords kay matod pas kadaghanan tag-as gyud sab kaayo kanta ning Journey oy. Sige rag browse sa internet si Boss Nilsson hangtod sa niabot sa iyang video ni Boss Arnel katong gi-upload ni Noel Gomez ba. Here's something from Journey. Through the strangest sound of fall in love again. Kuratan si Boss Nilsson, ana siya kuyawa ning tawhana oy. Kuha dayon siya sa iyang cellphone ug dali-dali niya gitawagan ang iyang papart nga Hudiyo sab nga si Jonathan Kane. Siga sa bang mata ni Boss Jonathan Kane. So sa way paglangan, gikontak dayon nila ang nag-upload sa video nga si Boss Noel para i-invite na sa Idol Arnel nga mo-audition. Long story short, ang lupad largos Arnel. Sa iyang una-huna, mauna gid niya ang chance nga ma-meet niya ang mga idols. Napag yun nahitabo sa immigration diri sa Pinas kay kuratan sila sa rason ni Arnel sa paggawas nga mo-audition sa Journey. Syempre kinsa gud sa mutuo dayon di ba? Maong gipasample pagid nila sa Arnel sa immigration nga chorus ra gisample oy ug matik dayon approve. So, you are auditioning for the Journey? I mean, yeah. Alright, do you know Wheel in the Sky? Of course I know that. Wheel in the Sky keeps on turning. It's like, okay, I'm convinced. Okay, go to the... Pagabot ni Idol Arnel sa Amerika, nagkita na sila dito, sila Boss Nilsson, dali-dali na dayon sila sa pag-proceed sa audition kaya excited sab sila. Pero tungod sa kakapoy pang Idol Arnel sa biyahe, murag nakulangan si Boss Jonathan Kane sa gipakita or napakita ato ni Arnel nga time. Ana pas Arnel sa iyang unahuna, wagi daw niya nakuha ang kiliti ni Boss Jonathan pero sa mga mata ni Boss Nilsson, makita daw ni Arnel nga naa gyud gipaabot sa iya ba nga kaya nimo ni. So paabot sila pagkaugma og si Arnel pahulay gyud sab siya tarong kay ugmaan ni og di gihapon impas kalayo ra batong Pinas. Ug niabot ang ikaduhang adlaw sa audition. Didto na nabugto ang ilang mga brief sa gipakita nga kakuyaw ni Arnel. Pina Steve Perry nga tunog ug syempre ang heart sa Pinoy pagmukanta nga with feelings gyud ba. Just a small town girl living in a lonely world.
Pagkasunod adlaw naras Arnel sa kwarto niya dito sa Amerika. Huwat og result ba? Naagid sa iyang unahuna nga matay murag alanganin magid ba? Pero ana siya nga makaabot lang daw og Amerika nga makauban bisig sa kadali nga panahon ng mga idols is dako na kayo nga achievement para sa iya ha. Gipangsaynan pagid og autograph ang iyang mga dala nga mga CD sa Journey. Sa iyang unahuna sulbad na kibalay siya ug andam na siya muulig Pinas. Pero taud-taud lang nainitingog nga madungog niya gikan pas labi sa hotel nga gasinggit og official member na daw siya sa Journey. Ug ang tingog sa isa ka tsuy nga nituog yun sa iya ug nisalig nga si Boss Nelson. Ang kalipay ni Arnel sangko gyud sa langit nga murag di pagid gihapon siya katuo samtang sigig bako. Ug gi-announce na dayon sa Journey ang ilang comeback kauban ng ilang bagong bokalista ka syempre si Idol Arnel. Band that will bring the Filipino dream to heights that have never been reached before. In my city. Oh, oh, Grabe kadagag na tingala nga mga foreigner syempre. Dahil pangutana kalagi Asian, Pinoy pagyud. Labi na sa mga solid Steve Perry fans. Nakatilaw gyud si Arnel og bash nga wala diri wala didto. Pero bisan pa man sa kadaghang bashers, naagapon mga nituo sa desisyon sa Journey ug excited sab nga makita ang banda again sa mga tours. November 2007, nagrecording na ang bagong Journey nga kauban si Arnel sa album nila nga Revelation ug gi-release atong June 3, 2008 ug buto diretso top 5 sa Billboard chart ug nihalin og sobra ka pin 20,000 copies sa sulod lang sa duha ka semana ug nagpundo pa gyud ni top 20 sa Billboard chart for 6 straight weeks. Mao mas dibuto pa gyud ang maong album. Ug makaingon gyud kag successful ang unang album ni Arnel nga kauban ng Journey nga nahimong dalan para mas mudaghan pa ang ilang mga tours sa Amerika, Europe, Asia ug uban pang parte sa kalibutan. Na daw sa mga $35 million ang gikita sa banda atong 2008 ug nahimo pa silang top grossing tours of the year. Same year 2008 ang album nga Revelation nag-platinum na gyud ug ang Revelation tour nagpadayon pa gyud hantod sa mga sunod nga mga tuig. Napil pa gani diri ang Pinas kadumdum kaani nga footage or kakita na kanay tokens. Salamat kababayan! Ug tungod kay buto mo gyud kayo ilang comeback, nag-release sila ikaduhang album sa title nga Eclipse. And guess what? Buto gyapon guys sa Billboard charts. Ug nasundan na sab ang mga tour sa United Kingdom, kauban ng mga legendary sab nga mga banda. Fast forward 2018, naanas number 1 ang Journey sa Billboard Top Hot Tours list. Tungod sa ilang gikita nga gamay raman sab nga kantidad, $30 million ladies and gentlemen, sa sulod lang sa 17 ka tours. Sana all no mong palit ni sab ko ni og t-shirt guys, barato ra ni pero sure atong quality ani. Who do you tease guys? PM lang mo sa page ha. Ug tungod sa mga achievements sa Journey nga kauban si Arnel, is gitawag na sab sa mga fans nga new age daw sa Journey. Kung bagalahi siya nga chapter sa kamada sa banda ba, katong si Boss Steve Perry pasab. Ug katong mga haters sab sa pagsugod ni Arnel, naginahinay na sab og kabali into a fan. Kung mo check ta diya sa internet guys, dili lang kana akong gipang site diya ang naabot sa Journey nga kauban si Arnel Pineda. Ug kung niabot sab kaani nga part sa video, comment sab diya taga-asa ka kay pang wash outon ta mo diya sa inyong lugar. Ug kang Boss Arnel sab, pasalamat sab ta sa iyang nahimo tang proud as Pinoy. Kung baga para sa ako, mo ni sila ang mga bagong bayani ba, maghatag sa mga Pinoy og dungog nga nindot gyud di kay mo ingon tag Pinas puro na lang korupsyon. Maong dapat sa atong kinabuhi, di gyud ta mawada ng pag-asa bisag unsa pa nakalisod. Padayon lang sa pangandoy, ubanan sa mga prayers ug syempre sa paglihok. Pag-abot sa panahon, dili na lang nato mabantayan, hinahina na di ay nato nakabut ang atong mga tinguha sa atong kasing-kasing. Washout na ko sa nagpa-washout atong niagi nato nga video. Bomb Squad Ariglo from Bayugan City, Boss Nilimot nga collector sa atong Hodiotis, Gomez Nathaniel from Davao City, Reynan Avila kay mopalit daw siya dapulo ka Hodiotis, Sherwin Augusto nga wa nagingon og taga-asa siya, Labaka QQ from Tanhay City Negros, Bregs Abrigana, Jensen Ray Canoy from Riyadh, Saudi Arabia, ug Francis Nierga from Negros Oriental. Peace out, yo.